Barangay Pasil. Mipaubo sa ilang barangay sa green alert status tungod sa kaso sa COVID-19. Ang Pasil usa sa napo ka mga barangay sa Cebu City nga adunay taas nga kaso sa maong balatian. Subay niini giawhag sa mga opisyal sa barangay ang mga residente nga mutuman sa tanang health protocols. Aniya ang report. Naabda namo silang Konsehal Wendell Fuentes ug ang sekretary sa barangay nga si Thomas Lawrence Ucaba nga mopadong naunta sa EOC aron ipresentar ang ilahang contingency plan sa COVID containment. Kini human manakip sa top 10 barangays ang Pasil sa gihugpaan sa virus. Mato ni Konsehal Fuentes nga adunay 13 ka mga active cases sa ilang barangay. Nakuha ang virus gikan sa gawas ug sa trabahoan. Na-contain na hinuon kini og na-isolate na. Part sa among contingency plan, among gikuan ni Palomi sa strict implementation with regard sa ato ang contact tracing process. Then among identify ang 5 karon to ana na in-house sa NOAA. The rest ana naa sa hospital, the rest wala pa naiusang wala pa malocate namo. Samtang adunay color alert coding nga gigamit ang barangay Pasil diin sa pagkakaron, ana sila sa green alert. Admitido ang mga opisyal nga daghan gihapong mga mulupyo silang dapit nga dili mag-face mask. Busa nanawagan sila sa mga mulupyo nga motuman sa mga health protocols. Halos kada adlaw namong pagpahibalo kay naa may public address diri sir. Through sa among mga trumpa nga naa situated sa kada sitio. Bisan pa to niya na apan di gyud ta maka-place sa tanan nga mupalo sa maong health protocol. Pero among gipaningkamutan, sir. Tungod sa mga kaso sa COVID, dili tugutan sa barangay ang pagpahigayon og tapok-tapok o bisan unsang kalihukan gawa sa balay sa umabot fiesta karong Domingo. Sa umaabot nga fiesta, mando sa among kagamhanan ni Barangay Captain Julius Olagyugyo nga bawal gyud ta mag street party, prohibited pud ang pag-inom sa dalan, ug most specifically dili pud pwede ang atong mga tribal mga drums dinhi. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.